Hello mga igsoon, kumusta ang tanan? Mag-share ko og pulong sa atong buhi nga Dios. Kung nyo i-scroll sa makadali lamang o atong basahon ang pulong diriya sa Matthew 28:19 to 20. Go therefore and make disciples of all the nation, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. 20. Teaching them to observe all things that I have commanded you, and lo, I am with you always, even to the end of the age. Amen. Kung atong basahon diri sa Bisaya mga igsoon sa 19, busa panlakaw kamo ngadto sa tanan katawhan sa tibuok kalibutan ug hinua silang nga akong mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa matapos ang kalibutan. Yes God, mga igsoon. Susama kini mga igsoon sa gibuhat ni Gining Hesus sa diha sa yami anhi sa kalibutan aron sa pagtuman sa kabubuton sa Amahan. Diin siya nagpakatao. Nagwali siya sa pulong sa Dios ngadto sa iyang mga tinun-an ug diin sila Pablo, sila Santiago, sa uban pa nilang mga tinun-an iya kining sangyaw ni adtong mga panahona sa nabuhi pa siyang tao nga igsuon hangtod nga iyang gisulti ang tanan nga kabubuton sa Amahan nga tuwa sa langit ug aron sa pagtuman sa naog sa kalibutan aron nga pagluwas sa tanan nga katawhan tungod kay ni atong panahon na waya nay lain mga igsoon nga mahimo natong pabor para kita may kaluwasan mautong si Ginoong Hesus. Nagpakamatay siya sa krus atong higayuna nasayra nato sa iyang pulong diin human siya namatay sa krus na banhaw siya sa tulo ka adlaw ug misakas siya sa langit ug human ni ana mga igsoon mibalik siya ug napakita sa iyang mga apostolis din mao kini ang iyang mga tinudloan natong mga panahon na diin iyang gibilin ang espiritu sa Diyos marik sa iyang mga katawhan nga mituo ngadto kaniya ug mao kini ang iyang giingon nga sa atong kapanahonan karon mga igsoon din kita usa naman ka magtutuo nakakaplag ta sa kamatuoran ug ato nang kita mituo na nituo kitang si Jesus o Dios ug manluluwas ug sumala sa iyang pulong kinahanglan nga ang Dios nagsugo jud nga atong isangyaw ang iyang pulong o itudlo nato ngadto sa uban din wala pa makahibayo sa pulong sa Dios mga igsoon aron sad sila na makakaplag og unsa ang tinuod nga kaluwasan og ay baluan nila ang pulong sa Dios sa diha nga sila makabati ug makahibalo og unsa ang kamatuoran mga igsoon. Atong mahibaluan mga igsoon nga daghan pang mga katawhan nga wala pa gyud masayod sa kamatuoran kung si Ginoong Hesus dugay ra nagpakamatay sa krus ug ang Dios nagkinahanglan siya nga ang katawhan moduol ngadto kaniya aron mo ila kaniya ug mituo kaniya nga siya ang Dios ug manluluwas ug kaniya laman ato makaplagan mga igsoon ang kaluwasan nga diha makabaton kita og paglaom
Tungod kay ang Dios naghatag ka nato og nag-andam ka nato og kinabuhi nga walay katapusan. Ako sang basahon dinhi sa idugang nako mga igsoon diri sa Pinadayag 22:18 to 19. Ako si Juan magpasidaan sa tanang nakabati sa mga panagna nga anaa niining libroha. Ang magdugang niini dugangan usab sa Dios sa mga katalagman nga ipahamtang kanila nga gihisgutan niining libroha, ug ang magkuha sa mga panagna nga ania dinhi kuhaan usab sa Dios sa bahin niya sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug sa bahin niya sa balaang syudad nga gihisgutan din niining libroha. Ang dugang mga igsoon na nasabtan niini niya samtang kita magatudlo sa pulong sa Dios, nagasangyaw kita sa pulong sa Dios ngadto sa uban nga wala makahibalo sa iyang pulong. Ato kining itudlo mga igsoon ug unsa ang nahisulod na sa sulod ang tanang katibuk-an sa pulong sa Dios. Dili na ta maghatag og magdugang pa og mga itudlo nga waya na hisulat nini sa iyang libro o sa pulong sa Dios. Tungod kay nasayod naman kita og unsa ang ihatag sa Ginoo na katalagman ngadto sa nagadugang ingon man sa nagakuha sa mga igsoon. Tungod kay ang Dios istrikto, kinahanglan og unsang iyang pulong mao kana ang atong iga sulti ngadto sa uban, ug mao kana ang atong kinahanglan nga sundon ug unsang iyang kabubuton nga sa iyang pulong nga nasulat ni nga libro. Mao na mga igsoon na kita kinahanglan aware tas tanan nga nahisulat niini dili lamang na basta-basta nga atong himuan og mga butang o mga istorya nga waya na nahisulat niini na libro. Tungod kay kini balaan kini nga ang pulong nga nagingon nga nasa Juan 1:1 nga sa sinugdan ang pulong kauban sa Dios ug ang Dios ang pulong. So sa diha nga kita mobasa nini sa iyang pulong, sama ra na kita usad nakig-istorya sa Dios. Tungod kay sa diha nga kita mobasa niini mahibaluan man nato ug unsa ang tinuod na kinabuhi ug unsa ang makita nato ang atong buhat na kita nato sa sulod niini ug mahimo kitang matudluan sa tanan nga atong mga kinaiyahan mga igsoon ug mahimong mabag-o ang atong kinabuhi niini mga igsoon na ako'y kadugang.